and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahilo na ba ang panahon? Ngawa na. Mura naman og inahan ang pagtamo ni Chelsea kang Rika. Og si Rika Maypod, labaw. Murag feeling lagi kayo siya nga sumusunod sa corona ni Marie Milan eh. Dili ba, pre? Pre Baldwin. Ay, bagad yung face! Ay, bagad yung face! Ay, lapit stigig ka to the guriyo. Ayaw konsumisyon na ang imong kaugalingon. Kay kanang dandi na gid na the Chelsea anang Madam Rick kami. Paingon na pa na to. Si Dong James na po sunod ano? Naambot lang! Magagambot lang. Obserbahis Dong James. Ay, ano? Sabi mong na-obserbahan dong James, te. Ang bisa to, sexy o gwapa ng babayhana, no? Di man siya ganahan ng Madam Rick kami. Kaya bisag may pagka. Oh. Eh, kadit ha. sama na. Lingin sa wala, lingin sa tuwa kadit ha. Sama na. What is the James? Sama na. Lingi-lingi man ka ang libak kan Dong James. Hadlo ka madunggan. Ang pag-terminate niya sa tindahan, talagang tagtrabaho ini. Sige, natag-um sa itong kumagko. Kumagawa na di ay. Diba ito ay? Siyo sa kay kadra. Kami itong istorya, imuwi di kuluran. Marabaya pa siya diliingon. Ano? Di lang daan natin, God. Itong Jeff lang na itong istoryahan. Ay siya na bitaw atong istoryahan kinsa pa man di Oh, ay. lagi, pero ikaw, tiba ka dito. Kaya mga tala ko ni mo pa. Ah. Ikaw ang gipirming, ikaw ba yung James, no? Kailangan mong kasaila. Sabi mong namatikdan. Ito ni Madam Ray kami. Sabi, nadipila pala itong James na ito niya. Oh. Usa. Na, ambot lang uy. Ambot lang. Lang? Ay, sarang mo juga, namatikdan niya. Ayo lagi. Gusto ba yung gingon? Nga, loyal sa Dong James ng tong Milan ni. Pero, magonsa man ang kaloyal ni mo sa katao o di ang maong tao nga loyal ka, dili loyal ni mo, be. Di, unsa man na nato pag-istorya, be. Ang kakatiyo katituran, oy. Ha? Unsa? Huwag katingog. Huwag katingog. Huwag kang tingog lagi, huwag kang ditsu, ha? Kato ito, risulti ni Bagko. Wala di siya. Bitaw na, bitaw Bitaw ko ante, huna ko tipa. Pero magabi iba niya tugnaon si Dong James, no? Nga. Na day Milani nga iyang matanda yan. Waman. Uhawan mo kitang ispunghang, way baba. Tapos tagsig inom sa una. Kanya karon wala inom-inom, di ba? Nga, gusto ba ito pag-istoryahan mo? Nga marag, mikikoy man to. Mikikoy. Mikikoy. Wala na ito, masubay sa hustong. Pagpangungusap, pangungusap. Ay, Sapan basta na. ba rin ito akong Sapan pagkasulti. Ano ito pagkasulti hati, eh? Kalaro ha. Ay, na pagreklamo, kaya nagsunod at tag-unsay, nadiri! Ay, correct! Paundayunan ko lang na si Chelsea Pre Baldwin. Paanda yun? Oh, good. Lingod pagpanghuna-huna si Chelsea. Dili pa siya magkasabot sa among sitwasyon ni Milani karon. Amurag di ka makaingon anak pre James. Oy nga, wa pa nahisab ting day Chelsea. Bahin ninyo ni Marie Melanie. Kay the way siya manulti no? Sa ilang ipakita ang kaayo nga tong Rikami. Klaro na kayo nga nagkumpara siya sa duha. Ni Marie Melanie o ni Rikami. Pre Baldwin, Pero bisan unsay mahitabo sa umaabot pre. Kung unsa man gyud nagpaabot ining kahimtang ninyo ni Marie Melanie, ang tanan naarag na nimo. Why Chelsea ug wa usay Marie Melanie nga makabuot nimo kung unsay imong mamahimong hukom o desisyon ning imo karong kahimtang. Punan pa sa impormasyon nga miabot nimo bahin niya dito sa gawas. Matinood man kini o di ang tanan naarag na nimo pre. Labi na ini mga higayon na pre. Nga si Day Chelsea, nagkanahanglan gyud unta ni kanang presensya o pagpangga sa usa ka inahan ngadto niya. Nga wa gyud niya gikahatag. Pre Baldwin. Kung may pakigsultihan ka na ako, Sir James, may mo matingali nga dili ta magsulti dinhi. Mas may tingali nga na tay privacy. May mong sa sus imong kwarto o baka sa usa ka dapit No, nga- no.
okay ra nga dinhi ta magsulti. Kay dili ni confidential o sekreto nga ang bot na kong pakisultihan ni Mori kami. I thought nga... Gusto lang ko nga magpasalamat nimo sa kadasig nga nahatag nimo kang Chelsea nga akong anak. Ikaw, good. Ay, nakanaguna-una, oy. Nagbuhat lang ko sa akong gituhuan nga angay na kong buhaton. Labi na sa kahimtang karon ni Chelsea nga nagkinahanglan siya og tao nga makapahulip sa presensya sa tao nga angay gid untang anaas iyang kiliran nga mo pabati sa matuod ni ining pagmahal. Gusto na ko. Salamat sa imong presensya. Sagi kaingon ko na ay nakanaguna-una Kalipay na ako nga makahatag bisan og gamay na lang nga kalipay ni Inday Chelsea. Og mga yun ko og sorry nimo. Bahay na atong iyang giingon nga may promise ko nga ako mubantay niya din sa ospital. Siya mo ay mi-insist og mihangyo na ako nga magpabantay ko na siya nako. Kay namista ko na ko niya. Og nakasulti ko niya. Nakasanong ko niya tungod sa iyahang pagpamugos. But, para lang to nga ma-relieve siya. Pero, makapasabot raon niya ako niya kung nga nga dili kini pwede. Wakay angay kabalakan. Manti ko rin kung musabot ka niya, Sir James. I'm sorry, Rikami. But we know what is right, di ba? Nasayot ka kung unsang husto. Kung unsang usabang sayop. And that we need to do the right thing. Kaya ang husto, magpabilin din ka ng husto. Sabtang ang sayop. Magpabilin usab ng sayop. Huwag hinaot na sabtan ko nimo. Sir James. Matahom ka rin kami. Patanon. Gusto ka sa barog. Nanakan nimo ang tanan nga gipangita sa usa ka lalaki. Ug nasayod ko. Ngadaghan pagyud ang nangindahay nimo. Nangandoy nimo. Ug nasayod ko nga may maayo pang ugma nga nagpaabot nimo sa unahan. Dili sa usa ka tawo nga may kabilinggan na. Ug nahigot na sa usa ka binuhat. Nagisara nining unungan uban sa ilang anak. Hangtod sa kamatayon. Sir. Pagdalit kayo na Chelsea, ha? Ang mga laag ta, kung nasa mga napitang imong gusto nga malaag. Ano pa lang imong mga classmates dito sa imong school, nagibingaw nimo, makakita nimo. Sa mga ikaw, makakita po nila. Di ba? Ay, wala may siya, wala makalugos sa akong gisulti, eh. Namate ka na ako na Chelsea. Ha? May harap na siya, eh. Wala ka uminaw na ako, ha? Unsa may gisulti nimo Tito Goryo? Namuri kidangat ini kata sa akong istorya. Wala ka uminaw na ako. Nagsulti pa kang daan, wala ka mamati na ako. Ako lang taning gi-record, ano akong i-play o balik, ano mapaminaw ni mo. Ay, saan man ni, oy. Wa palagi mo balik si Ate Rica Tito Goryo. Ha? Ay, abot lang. Oh, basit tuan na, ipauli na tingali ito. Ngano mo ali naman siya? Nga nagsabot man mi siya may mabantay na ako. Hala nyo, nagsabot mo? Na, wad ko mahibaw, nagsabot ba day mo day? May sigot is daddy ni mo. Hala, naimilisot sa pultahan Tito Goryo. Basin si Ate Rica na na. Sao lang yun eh. Guryo! Huy, hinampak! Nung lock mong kauwi, ablihi ko! Ay, hala si Tito Toranding di ay. Ay, maigi si ate di ay. Kaniyot, eh! Uy, nun sa mga uy! Nun sa mga gilak manin mo! Gilak ba, we? Di mo na ako naglakan na. Kaya ba di ay ang doktor? Minili mo sud ko, be! Si Ate Rica may Tito Toranding. Si Tita Rica ni mo? Ay, tuwan na! May uli na! Nga naman! Mingon siya si ay mabantay na ako. Oh, Anong malakaw man siya?
Uy, day, ay paghilag na Chelsea kay di na makaayo ni mo. Correct. Mas mayo pa ming kuan mo bantay niya day Chelsea. Oy, mayo kayo mi mo bantay ni mo. Dagod ni. Oo. Pwede may mag-fashion show din iso sa imong kwarto sa ospital aron malingaw ka. Dili ba day Goryo? Correct. Namakak lagi siya. Gihambugan lang ko niya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!